Tulo ka Kapuso Stars ang midayo sa Zamboanga City aron lingawon ang mga Zamboangenyo atol sa ilang kapistahan ug sa Hermosa Festival. Ani ang report. Sayo pa lang, nagpila na ang mga tao sa KCC Mall di Zamboanga aron mosaksi sa Kapuso Mall Show. Hinoon, wala sila napakyas kay gikan sa kalingawan ug padula, perting lingawa sa atong mga kapuso. Pero mas nihugyaw ang tanan. Diyan nagpakitang gilas na sa pagkembot si kapusong Kylie Padilla. Gisundan pa kini sa kanta ni Rian Ramos na nakapakilig sa tanan. Gusto ko din magpasalamat sa GMA Regional TV sa pagdala sa akin dito sa Zamboanga. Napakasaya po. Maraming salamat po. Zamboanga, muchas gracias sa inyong lahat sa mainit na pagtanggap. Sa kinatibukan, nalingaw ang tanan. Kini, gidalit sa inyong kapusong istasyon alang sa kasaulugan sa kapistahan sa Zamboanga City. Ingon man, Hermosa Festival.